Dead on the spot ang usa ka biker human kini nalatayan og wing van sa highway sa barangay Magdum, Tagum City, Davao del Norte. Alas 7:30 sa buntag kagahapong adlaw, Mayo 19, 2022. Sa interview sa DXDC-RMN Davao kang Police Lieutenant Colonel J.D. Maala, ang Acting Chief of Police sa Tagum City Police Station, giila niini ang biktimang biker nga si Edwin Pakatang, 52 anyos, negosyante og residente sa Purok Margarita, barangay Mankilam, Tagum City. Samtang ang driver sa wing van mao si Roger Concha, 46 anyos, ug residente sa Siocon, Compostela, Davao de Oro. Gisaysay ni Di Maala nga parehong nagbiyahe ang duha ka sakyanan padulong sa downtown sa Tagum City. Sa dihang nakaagi og lubak nga dalan ang biker hinungdan sa pagatumba niini ug dinhi na kini nalatayan sa niagi nga wing van. Natumba lang talaga siya, nagkaroon ng merong lubak at na balance siya yung bike kaya napunta siya sa gulong ng truck. Hindi na mahabol ng truck yung pag-brake. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang atubangon sa driver sa wing van nga ana-ana sa kustodiya sa kapulisan. Nagpahinumdom ang police official sa mga motorista, labi na sa mga bikers or nagamotor nga magpadaplin sa dalan ug siguraduhong luwas ang dalan ug galing motabok o mag-overtake. Samtang sa mga dagkong sakyanan, likayan ang pagpakusog sa dagan aron kalikayan ang disgrasya. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.